nga naghatag og pahulay sa iyang katawhan sa Israel. Sumala sa tanan niyang gisulti, walay nakawang nga usa sa pulong sa tanan sa iyang maayong saad nga iyang gisaad pinagi kang Moses nga iyang alagad. Sa unang hari 17:24 mao ni atong mabasa. Giingon usab dinhi sa panid sa balaang kasulatan, giingon babay mingon kang Elias, ako nahibalo na nga ikaw ang usa ka tawo sa Dios ug ang pulong sa Ginoo sa imong baba matuod. Ang Ginoo magapanalangin sa pulong moadto ta sa hamugo nga pagampo. Ginoo, aniya imong ubos ko lipon magatipik-tipik sa tinapay alang sa among kalag. Gamita akong dila, panalangin niyang tanan, ang kini Ginoo mahatag og dugang katin-awan o pagtulunan sa adlaw-adlaw na mong pagkinabuhi. Kini ako gipangayo sa imong ngalan, Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Yan o ang topic na to karon mga ison. Naging din nga ang Dios dili mopakyas sa iyang mga saad. God's promises never fail. Mag-iskot kita dili mapakyas, buti pa sabot nga matuman ang tanan nga iyang gisulti. O lahi sa tao, kay pwede ra ang tao musaad o dili niya tumanon. Pero diha sa Ginoo, ang tanan nga iyang gisulti, ang tanan nga iyang gisaad, kaya niyang tumanon tungod kay siya ang Dios nga matinudanon, siya ang Dios nga dili makamaong mamakak. Kung dili ang tanan nga iyang gisulti, puros gyud kini matuman. Mao kanang hinungdan nga nagingon ang kasulat nga ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak. Ni anak sa tawo nga siya maghinulsol. Kung siya musulti, di ba niya na buhaton? O kung siya mamulong, di ba niya na tumanon? Yes, lahi makakaigsunan ang Dios. Kaya ang Dios, dili ikatandi sa tao. Kaya ang tao, makahimo sa pagsulti, makahimo sa pagtuman, o makahimo sa siya sa pagpamaka. Usa ka aktor niingon siya, labi na ni atong presenting panahon, matod pa niya, sa pinulungang in English, gingon, never trust sweet words because nowadays people have sugar on their lips and poison in their heart. Ayaw kuno salig sa matamis ng mga pulong. Kay karong mga lawa, ang mga tao nagbutang kuno og kalamay sa ilang baba, apan sa sulod sa ilang kasing-kasing adunay hilo. Wala gyud tay lain nga masaligan og matuuhan gawas lamang sa pulong sa Dios. Nga mauni ang tinuod sumala sa gisulti ni Ginoong Hesus nga mahanaw pa ang langit ug ang yuta apan ang iyang pulong kasaligan ug dili gyud mahanaw. Sa usa ka panghitabo sa balaang kasulatan, may usa ka babae nga miingon kang Elias, nahibalo ako nga ikaw tao sa Dios. So ang tinuod nga tao sa Dios, musulti sa pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios giisulti kini mamatuman. Sumala dinhi mga igsoon ingon ang babae, nahibaw kung ikaw tao sa Dios ug ang pulong sa Dios nga naa sa imong baba kini kamatuoran. Sa panghitabo mga igsoon sa kasaysayan,
Kining babayhana mauni katong babae nga balo nga naay usa ka buok anak. Og dunay duha ka butang nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Pero sa diha nga miabot ang dakong gutom sa maong yuta didto sa Israel, ang Ginoo nagingon kay Elias moadto ka ang lugar sa Sarita kay panahon man to sa 7 ka tuig walay ulan. Sa ato pa nahitabo ang dakong hulaw ug walay tubig. Giingnan sa Dios si Elias nga adto didto anang dapita ug ang babaeng balo mao'y mangunay pagsilbi kanimo. Laktod pa kay istorya, naabtan niya ang usa ka babae dito nga nangahoy o giyang giingnan nga adto ko si mong balay o unaha lang ako sa pagserbisyo, pag gikinahanglan sa kang pagkaon. Ang babae mitubag, naalang ko'y usa na lang ka pudyo sa harina o naalang po ko'y gamay nga lang nga akong iluto. Humani ni mangaon kami sa akong anak o mga matay na kami. Apan mingon si Elias, unaha lang pagserbisyo ag alagad sa Dios. Di ba mga igsoon, doon na tayo daghan nga mga gimbuhaton siguro karong adlaw, pero ato sang giuna ang pagsimba sa Ginoo kay naay mga panalangin nga atong maangkon labi na sa mga pulong nga maoy kalanon sa atong kalag. Tungod nini, giuna sa babae, pagsilbi ang alagad sa Dios. O ang kahibulungan nga nahitabo, ang iyang harina nga usa na lang kakop, dili mawad-an og permanenteng puno, samtang iyang kadyaw nga mo isudanan sa gamay nga oil, iyang pagtanaw dito, kanunay kining puno, bisag gikuhaan na nila mga igsoon. So, usa ka na kapruiba, nga walay pulong sa Ginoo nga iyang gisulti, nga dili matuman, kining tanan, mamatuman gyud sumala sa gisulti sa alagad sa Dios. Apan, doon na pa'y laing nahitabo. Gawas nga nakakaon sila sa daghan ng mga adlaw sunod sa hulaw nga panahon. Nagingon pag yun ang kasulatan nga ang anak, nga babae, katong lalaki, nga iyang anak mga igsoon, nagsakit ug kining bataa tungod sa iyang sakit namatay. Ug dinhi na nagsugod ang pagbagutbot ug pagbasol sa mga babae matupad niya. Imo bang kaming gidad-an og tunglo nga ang akong anak namatay? Ug niya ang alagad sa Dios mingon na usab, kuha ang imong anak didto dad-a sa taas. Og ako magaampo kaniya. Og ang kasulatan nagingon og si Elias nagampo sa Ginoo matod pa niya, Ginoo, ibalik ang kalag niining bata. Og diha-diha mga igsoon. Kay lagi ang pulong sa Dios nga ibutang sa baba sa lagad sa Dios, di man bakak tinuod man, ingon ang kasulatan, ang maong bata minay-hinay pagbukas siyang mata og siya nabuhi og gikuha ni Elias ang maong bata og iyang gihatag sa iyang inahan og matod pa ni Elias, aniya ang imuhang anak dako nga buhi. Tungod niini, nakaingon ang babae, nasibalo ako nga ikaw tao gyud sa Dios. Ug ang pulong sa Ginoo nga nasa imong baba, kamatuoran. Maigsoon ang tinuod nga tao sa Dios, musulti sa tinuod. Gawas kung dili tinuod. Munang ingon ni San Pablo, ang isulti ninyo sa inyong silungan, tinuod. Kay kung tinuod man galing ang atong isulti, ang Dios mo honor ni ana. Kay human na kana gipamulong sa Dios sa iyang mga alagad, bisan pa sa iyang mga propeta. Ug matod pa gani sa Ginoo sa Isaiah 55:11 matod pa niya, ang mga pulong nga akong gisulti og nanggula sa akong baba, dili nimo balik kanako nga walay kapuslanan, kung dili kini mamatuman gayud sumala sa akong gikahimutan. Mana nga kung unsa man ang gisulti sa pulong sa Dios, sa iyang mga panagna, sa balaang kasulatan, kining tanan matuman gyud mga ison, labi na niining naghinapos nga adlaw nga diutay o gamay na lang kaayo ang atong ingno nato pag-exist dinhi sa kalibutan, kay
mo nagiingon sa kanta, the world is getting smaller every day. Ano man kay ni naman kita sa katapusan nga panahon. Tibuok kalibutan nagsadya gumikan kay naanay bag-o nilang giila nga papa. Ug matud pa sa isa ka komentarista, kakini na mao ang gitawag sa Biblia og the son of perdition. Pero mas maayo nga makabantay kita pinaagi sa atong masubsob nga pagtuon sa pulong mo hinungdan ang kasulatan na gyud nga dili biyaan ang pagtigom ingon sa gibuhat sa pipila. Ngano man tungod kay dinhi adunay mga pinadayag ang Dios gamit ang iyang alagad alang sa pag-uswag sa atong kaalam o kahibalo nga nining ulahi mga adlaw dili kita mataranta o di kita mahibulong tungod kay kana gisulti ng daan sa Ginoo. Matod pa sa Ginoo, mahanaw pang langit o yuta, ang akong pulong dili mahanaw o kining tanan, sinugdanan lamang sa makasakit, apan dili pa mao ang katapusan. So, kaguliyang ng kalibutan, labi na nining hugon-hugon ng eleksyon. O ang mga tao, may dagan sa politika. Matod pa diri sa usa ka aktor, ayaw kumpiyansa. Kay mga tao karon hilabi ang tam-isa og mga pulong. Kay nagbutang kuno sila og kamay silang baba. Natural mo gawas tamis. Pero bantay. Kay sa sulod silang kasing-kasing na ay hilo nga makamatay. Salamat ta sa Dios nga nagpunting ta kanunay siyang pulong. Minaw ta kanunay siyang pulong. Ay ang pulong sa Ginoo. Way paglubad. Dili mausik ug dili mapakyas. Hinunua kini mamatuman gyud sumala sa gikatakda nga panahon. God's promises never fails. Sa man po nang gisaad si Ginoo sa ato, iyatang kuhaon, iyatang dadon sa dapit, kay gisaad sa mga linuwas. Iyo ginang tumanon, basta mamintin lang nato ang atong pagkabalaan ug pagkamatarong. Atong isipon nga dili gyud na mawala kay mo man atong gisulob nining atong presenting panahon nga kita mailhan nga mga alagad sa Dios sumatod panihog. Gisulob ko ang pagkamatarong og kana nahimo nga akong bisti. Unsa man ang literal nga bisti nato kini di madaha sa langit. Kung dili ang bisti sa pagkamatarong pagkabalaan mo ay gikinahanglan sa Ginoo. Pero wala nagpasabot nga magbisti na lamang kita og kanang makaulaw. Ang giingon ni San Pablo nga magbisti kamo og maugdang. Og dili kita pwedeng maghukom sa tao sa iyang gisuot. Nga siya dili balaan tungod kay siya mubuok-buhok. Nakapantalon. Wala nagsaya. Di ay ang gitan-aw gitaga gibugaton sa Ginoo ang kasing-kasing sa tao. Salamat sa Dios sa iyang mga pulong nga hangtod karon nagpabiling labas ug buhi. Og matud pa ni San Pablo ang pulong sa Dios, buhi og nagalihok kini nga gamhanan. Sa diha nga naglihok kini nga gamhanan imong mabati nga mo reflect ang pulong sa Dios sa dihang gibasa. Bisan gani sa atong mga pag-awit, kung naa ang presensya sa Dios imong mabati siya. Ang kanta gani na Jake nga kanimo Ginoo. Sa diyang kantahon na ako na may isuon, akong bation yun ang presensya sa Ginoo. Sa title na Dalampanan. Grabe ka meaningful. Sa awit pa lang daan. Mabati na nimo nga. Grabe ka nindot yun sa mga awit. Hallelujah. May isuon, pwede itong awit na. Anyway, part of my message ka na nga awit. At awiton.